Good morning guys. Naday meron dito sa It Avenue guys. Puyog ako ang bus guys. Muna nga napo ko dito sa parkinganan gawat niya guys. So mo ni ang update sa traffic diri Rapita guys. Padong sa Talamban dili kay traffic, moving ra ang traffic guys. Dito sa day way traffic guys. Himala kay ron lawa guys ka dili traffic diri guys. Basin hapon pa mag traffic diri guys. Kanang bridge na diya guys, half flyover. Ini agin mo flyover tumoy na diya ang It Avenue guys. Labang ta sa atbang guys kay arma kakita tag kananan. Di kita suito diri sa mga kananan guys. Basin og layo ang kananan diri. So gimanagan mo sa kanan diri guys. Okay, nakalabang na kita guys. So mangita ta kanan na naring unahan guys. Basig na yung mga pungko-pungko guys. Okay naman nato na basta pungko-pungko. Mabusog naman ta guys. May lag dilimulan guys, kaya aron ito mabasa balik na to sa kanan guys. Kaya murag layo-layo magid ning ilahang kananan diri guys. Yung lakaw-lakaw na to ni guys para kita kananan. Kani baka kare alang siya lang. O, kaon lang. Pagpilang serve na? Okay na. Mais yung rice? O, doha lang ka mais. Sorry. Kani ay? Kaon lang. Kare. Pansit. Kailan lang?
guys, mulatag paniod to. So mubalik na ta sa sakiran guys. Ato ta maghuhat dito sa tumbo sa sakiran guys. So good na ka traffic dire guys. Ganina di pa ni traffic karon ni traffic na guys.